mga igsoon atong sawan ang sugilanon ni Annalie, wa muhatag sa hingpit sa iyang personal nga kahimtang. Apan taga La Libertad Negros Oriental. Maying hapon La Libertad Negros Oriental kang Annalie ang atong sender ni ining tungora. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Iframo, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable pag-ayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos Dungan, sugod Marso matapos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mubuka sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500, binuan nga tuition 600 kada buwan, tawag sa dugang kasayuran. O karon Annalie, sugilanon kini sa imong silingan baya si John ug si Chris. Ngilad na ba ning sugilanon mo siguro nga gid ka muhatag sa imong personal nga kahimtang kay na mga matay baya ang mga anak ni June ug ni Chris. Ang problema din ni si June, ang bana. Si June ug si Chris man nagtiayon. Kini si June sugarol sa manok. Ang hibal-an ani niya derby ra gyud. Dili gid siya mangitag trabaho kay mabuhi ra kuno siya derby. Mingon si Chris, iyang asawa, dong, mas daghan man kang pildi kaysa daog. Dili pa too si John. Di siya mo too nga, di siya mabuhi sa suga, kaning buwang. Tungod kay hagipot na gid kaayo ang panudlanan, kay upat gud ang ilang anak. Ang kamagwangan 8 years old, wa gani ka eskwela, kay walay budget, kay walay trabaho si John. Dinhi nakahukom si Chris nga manarbaho na lang in town sa lungsod magtindira ug ang iyang sweldo moy iyang gipaeskwela sa iyang kamagwangang anak. Usa ka adlaw si Chris miadto sa iyang trabahoan. Iyang gitugon si John nga pabantayan ang upat ka buok anak nila ug magluto sa kanonon sa mga baboy. Ambot unsa ning abot sa huna-huna ni John nga miadto man siya sa derby gabit-bit sa iyang manok nga igbuwang. Iyang gipadlak ang balay kay haron ang mga bata di gyud makagawas ug gisultihan ang iyang kinamagwangan nga anak nga pabantayan ang giluto nga pagkaon sa baboy. Sulagma ug kapalaran siguro nga miuwan og kusog adtong adlawa, dili makauli si John kay naglunop ang kining tubig kay mulatas man siya og sapa parong sa ilang balay. Walay kalibutan si John, walay kalibutan si Chris nga ang ilang balay nasunog og naapil pagkasunog ang iyang upat ka buok anak. Pag-abot ni Chris sa ilang balay, wa na'y balay, abo na lang ang iyang naabtan. Ug ang abo sa lawa sa iyang upat kabuk anak, wa makadawat sa kahimtang si Chris. Sa ngadto-ngadto, naghikog siya ug namatay. Kini ang subo nga sugilanon ni Annalie, nga silingan ni June ug ni Chris. Pangutana, Doktora, si John manggid ang nakaingon sa kamatayon sa iyang upat kabuk anak. Makiha ba siya? Ang tubag, makiha siya for child neglect. Kay kung wa pa niya biyae ang kabataan o wa pa niya padlaki ang portahan, makagawas man katong mga bataa sa sunog. Wala si John presence of mind. Wala siya focus sa iyang pamilya. Ang iyang gifocus, ang iyang bisyo sa pagbuwang. Ang naghari siyang galamhan, ang pag-adto sa derby, aron makaduwa o makapusta sa iyang manok nga igbubuwang. Nagpaila lamang gayod,
nga ang iyang bisyo mas importante kaysa iyang pamilya. Kini ang tataw nga sugilanon o picture unsang matang sa amahan kini si John. Ikaduhang pangutana, Doktora, hatagan ba natong kaluoy si John? Kay wa man tay kahibawa sulod sa iyang galamhan na sakit sab siya sa pagkawagtang sa iyang upat kabuk anak ug kamatayon sa iyang asawa. Ang tubag, ipadapri nato ang atong kaluoy. Tinuod Kristiyano kitang tanan, maluoy ta sa atong isig katawo. Kay ang gasa sa kinabuhi gikan sa labing makagagahom, apan sa gibuhat ni John sa iyang banay, sa iyang pamilya, nga wa gid sa mangitag trabaho, nagpunay lang gid sag tutok sa iyang bisyo sa pagbuwang. O tungod niya atong tumura, kay giabog na gid siya sa utang kapalaran, iyang gikandaduhan ang balay, samtang tuas siya sa derbihan. Dinhi sipyat ang iyang mga pamaagi, kay nasunog di ay ang balay. Kung mabuot pa siyang ginikanan, dili niya sa hingpit biyaan ang mga bata. Magtawag siyang silingan, bisan na lang unta ikaw kadto anali, iyang gipamalihog, nga ilantaw-lantaw ang mga bata. Dili nako kandaduhan ang portahan, pero ilantaw-lantaw in taon ko sa mga bata. Wala siya magtugo ni bisan kinsang Ponso Pilato, nga naman, nagdali siya mo atos buwangan aron maka-enter sa derby. Nagpakita lang gayod sa iyang tinud-anay nga balatian nga mas importante niya ang iyang bisyo kaysa iyang pamilya. Angay og matarong, nga hukman siya sa balaod sa Dios ug sa balaod sa tao. Paninglan siya sa upat ka kinabuhi siyang mga anak ug sa kinabuhi siyang asawa. Kay dili man unta maghikog si Chris, kung nakadawat palanggid si Chris sa kamatuoran na naabog yun ang upat kabuk anak. Ugway na milin, bisan bukog na lang, timaan nga iya katong mga anak sa hingpit na papas sa naong sa kalibutan ang kinabuhi siyang upat kabuk anak. Alang sa inahan nga mabinatiun, kamatayon ka na. Ug iyaging gibuhisan ang iyang mga anak sa iyang kagalingong kinabuhi. So si John ato ging ipapreso. Pwede man makakaugtagam ning ubang mga ginikanan nga naminaw. Pasakaan gid siya child abuse. Ang balaod PD 603 maoy muguyod ni John dito sa hukmanan ug sa bilangguan. Upat ka kinabuhi iyang giutang. Matawag kini sa balaod og negligence, pero matawag man sab sa balaod og proximate cause. Unsa may proximate cause? Ang tinubdan gyud sa tinuod lang tugi sa kamatayon sa iyang mga anak ang iyang pagkadanghag ug pagkaungo sa buwang. Maunay proximate cause. Unya kining proximate ko sa balaod, bug at maning silot ani. So maunay angay ipahamtang ni June. Ikaw anali, murag ambot lang ka anali, kay di, kita laging Pilipino, di man ta gustong manghilabot sa atong silingan, no? Apan anali, ikaw man ang sinder. Mauna ni akong pamahayag kanimo. Sa dihang nakamatikod na gid kaday anali, nga magpunay gid kinis John ug lakaw kay magbuwang, ug ang mga bata wa kay eskwela, ug mga bata biyaan sa balay, kay ang inahan usab nagtrabaho dito sa lungsod, gireport na unta kanis DSWD. Nganong kinahanglan man i-report? Ang social worker inspeksyonon ang mga bata kada semana. Na ay progress report gikan sa social worker sa DSWD. Ug laing butang anali,
aron malig-on ang kaso batok ni June, muadtok mo report na gid kaaning child neglect. Kay murag ikaw ray testigo siguro ani anali sa pagkasunog sa mga kabataan, sa paglakaw ni June ug sa pagkandado sa portahan sa tibuok balay. Ikaw ray makatabang ani. Paghusay sa gumon nga nag-aliok sa kamatayon sa upat ka bata. Ikaduha, ang paghikog ni Chris dili na ito mapahamtangan og silot si John. Besan kung siya pa ang proximate cause. Kay gilatid man diha sa kodigo penal nga ang suicide as a personal nga pagkutlo sa imong kinabuhi. Self-destruction sa imong kinabuhi walay manubag kung dili ikaw ra gyud. Ikatulo, kining imong suginanon anali daghang amahan na igo niya ni. Kay dili ka buwang ang ilang bisyo, pwedeng madyong. Pwede sab nga kining bisag unsang matang sa kasino nga makalimtan ang pamilya. Mga kinaiya nga susama sa kang John, dili gid maayo nga palambuon. Ikaupat, kining bisyo gyud sa tao, labi pa kining pagpanugal, ihatod gyud sa daotang kapalaran sa bisan kinsang pamilya nga adunay bisyo sa pagsugal. Kay musipyat man gyud ang pamaagi sa pamilya. Ang pagmatuto sa kabataan makalimtan. Ang pagpalambo sa ilang kinaadman makalimtan. Ang pagpalambo sa ilang kahimsog makalimtan. Ug ang pagpalambo sa ilang morality makalimtan. Madugta, malata, matunas ang tibuok banay tungod sa bisyo. Kini ang moralison nga gipasawaan ni Anali kanato. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon ng tudso sa sunod sugilanon din higayapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN.